paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Ati Banang, ni Uncle Ngay, Ada pa'y ija barangay hall. Apay aya. at daman ang good news ko kan Kuana. Anya day ta a good news mo kan kuana. Ay, jok ibagbagay ti sa balay. Isulang ti pangibagaak. Ay di urayom nga rudan asumangpat. Unantay, uray kaun. Good news ko naman. Sige. Urayom mon. Agtugtugawak pa lang dito'y salas yung antay. Wen ka day. Antay, adda ka di mamirinda ijeri piyaw? Ay ada ah. Magkita ka iti kayat mo akanan. Ayos! Agawid kan, Kapitan. Ay, wan maray. Awan ka diti madlaw mo dito igid ti kalsada. Nalinisanin Awa ng dagiti agkaiwara a plastic. Way, uray dagiti ruot, naparot da amin nun. Pinarot yung pa'y kumadagiti kay kayo. Ang nalinisan nga pa'y sumaray. Dakwaro kan dagiti tanod na tinakita ka naglinis dito, Kapitan. Aya, natulnog at talaga dahi aka anak. Wag, nagagag. Rumbang laeng nga agtalinaod at chip tanod, Kapitan. Nasaya at tasimbangpet kan Enteng. Itay pa'y lang urayon na ka ni Kwarog. Nasaya at tayo may ditay. Kwarog! Nakaturog man. Ay, kasi bati ka anak ka. Nakaturog ang nangurura ka niya. Kwarog! Wake up! Up, wake! Nanganamot na gito'y. Iwara na butan na gito nanganan na ititinapay. Ay, Kwarog! Simangpot ka gaya mo ng kaul. Napumpuno pala dahil tangiwat mo ititinapay. Ay, nakaturog ka gaya mo, jak nangalngal, titinapay akang kanag. Ngangalim patikin di, inibus mo. May salahang matikin ng gaw. Kinan mo pa'y pati lulipap. Ay! Agungat ka man ako ng gaw. Kasano ajak agugat. Pati lulipap, kinan mo. Di kay ka din akong ungat. At the good news ka. Sigurado amaragsakan ka. At niya dahi ta. Ay, naglinis kami di kalsada. Awanan ti agkaiwara basura. Uwin, nakita. Naminsan mo lang imbaga, inaramid mi adagaos. Aw, anya ngay tim ako namangkal. Dwala ang tim ako na Kwarog. Anya ngay dayta. Ni Kwarog, naglinis iti kalsada. Dayta lang? Uwin tapno maragsakan kamit Kwarog. Agpalakpak tumatan ni ang tim abanang. Banang, agpalakpak ka! Naa. Duwata ang mangibaga. Sabay palakpak kay Kwarog. Very good, Kwarog! Madan palakpak mo. Anya ti palpalakpakam aya Enteng. Ni Kwarog nga raod. Agpalakpak kamitin atap no ada agumagat ni Kwarog. Ay ko, sige Ha? Nagmayat. Nagmayat nga amti mapalakpakan. Na. At dabay very good na. Yay! May sapay man abuti ti ara kagawad. Nay, nakamano kayon Limlima pa lang. Di kay pailan na barday. Saan pa ay? Kurang pa ya. Pag ginuman nyo aya, Ijay man nay. sa dinaw. Basta. Alakit din.
Mangted kayon kagawad. Tani, bitin. Sige, mabitla ang araw, ta mga laak. Naulam ka, init day-dayan. Chip, nabartag ka na talaga. Sanpay. Hindi ganito pa'y makabalbalikasan iti panagkantam. No, mabigbig mo. Daan nga ali mo ka. Nay, maday. Ah. Madi aya. Maday. Nay. Sabay nga nibus matanti pulutan tayaw. Pulutan ka mga min ang pulutan. Ah. Kat, anya nga iti raramitin yaw. Nagbiro kayo na iti mapulutan. Pagbirukan mi nga, Chip. Anya iti kayat yung pulutan. Manok ko ma, Chip. Manok! Kita-kita kayon dita iti palsiitan yaw. Oh. Urisan mo ang manok, Chip. Andaya mo't manok kaw. Uray manok ti sa balay. Wow! Kakadwa. Hintay nga rudan. King kayo amin ay. Ibatid akong dita, itagkantakpay. Inteng! Uy! Inteng! Ay na, ay kasla damang tiltiliw ka dagiti manok. Awad. Ay, ingka man kitaan. Makita kayo kataksip. Ay kat mga laka iti flashlight. Kaya daya ta flashlight. Ada kanyak. Daytoy. Yan damot gayam ka. Sikan atin mapadmag flashlight. Anya. Ay, nagsadot kaan. Dayjay, agkikyak ti manok. Damang tiltiliw at talaga. Ay, inteng. Ay, una yan. Agur-urok manan. Ay na, matakaw lang dagiti taraken ta manok. Sikat ti pagbalinak a manok. Inteng. Ay maray, adda nagkikinamat idirabi ay. Nagbibinarsak da, iso ang napuntaan di tawa ti balay may kat nabuaw. Pudno day tamaray. Napuutak mag. Nagaapadan sa. Sino ngay nga tadagi jay? Jak ammo ah. Panagkunak nabartak dagi jay ang nagaapa. Amungatan ni Kapitan Dayta. Rumbang laang amamuan na. Barangay na, di nakat ambaw. Ay na, nagmayatan ti agigop iti kapay. Inteng! Anda, anda kamutin. Aginayat kamutin. Dandanik na igop pati baso. Umay ka. Panaknakakan ka nga damapukpukaw a manukaw. Bilangam ngamin analaing Umay ka nga raod. Kapiak pa'y laing. Umay ka. Takitaan. Unay aya. Ano ti kita aya? Ha. Dagiti manok. Bilangam. Dua ti kurang. Sigurado ka? Wen nga raod. Iso at talaga at tinakaw da idirabe eh. Anya aya tinatakaw nga ibagbagam. Jay burik-burikan. Kanjay kawitan nga upa. Kawitan nga upa nga. Bakla day jay amanok ko. Inteng. Kasano anak ko nam abakla. Apay, ag lipstick, Na. ag papedi, ag pamanicure, ag make-up, ag pulbos. Hostown! Na, Masapul pa'y aya maamuam dagita abanag. Basta natakaw dagiti manok ko. Iso abirukam dagijay. anya betul. Pagbiro ka nga. Ay kat makaamu ka na. Kung nagtumat ngamin kan ka bumangon ka idirabe eh takitaam. Ngam di kamot bumangon. Kanak manin iti trabaho. Umayak agreklamo dito barangay hall, Kapitan. Tanay, ag nervyusak pa'y laang aging gaita. Anya yati reklamo. Ada nagkikinamat kan nag-aapay dirabe ay. Nabarsak na jay tawa ti balay may. Uray lang nabuaw. Anya? Di mo madlaw aya. Ag tig-tigar-garak pa'y laang. Kuwa mare, saan ka madanagan? Bilinag ni Kwarong amang takwat. No asino dagiti ng barsak iti tawa ti balayaw. Napanan ni Kwarong. Nakaturog, Kapitan. Na, imal aldawan nakaturog.
Nahang-Uber ngamin, Kapitan. Anya? Nahang-Uber? Napartek idirabi? Ha? Kuha, Kapitan. Jay... Ay, nagiinom kayo, anya? Saan, Kapitan? Ayan ni Kwarog, tayo nakri kayo. Aday Jay balay na, Kapitan. Nakangangaan nakaturog ni Kwarog. Nagadupa ti buti ti alat nito. Ay, umay ka man dito, sika. Sika ti kaduan ni Kwarog nga iminuban niya. Kasano kayo ang nakaronda no nabartek kayo? Kuha, Kapitan. Da kayo di nakikinamat idirabi ay? Ha? Ha? Saan, Kapitan? Kuha ngamin. Kuha ngamin. Ay, Kwarog! Kanjamatan. Da kayo tinang barsak ijay tawa, ti balay ni Maritoya kanya. Kuha. Ni Kwarog langan ti pagdamagan nyo, Kapitan. Ay, saan amariing? Iso asikat ti damdamagag. Problema kayo dito'y barangay. Maray, naamuanan ni Kapitan. No asino tinagkikinamat kanang barsak iti tawayaw. Nagimbestigar? Wan siguro Tapay ang naamuan na. Asino ngay ka na umaray? Ni Kwarog at Chip tanod kan dagiti tanod na. Anya? Isumot lagayam ang nagaduti ginatang da nga arak Kan dinamag ko pa no pag ginumanda. Di da kayat nga ibaga. Kita umanday ta. Kan dinamag ko no asino tagpagpagatang iti arak. Basta kunada at Chip. Dinamag ko no asino. Basta Chip. Kung kunada may ni magayam Kwarog. Kasta gayam? Ay, kanday to'y pay. Natakaw ka no tay manok ni Maribanang. Dua ka no manok. Tagayam, ni manan Kwarog tinang takaw. No kasta, ni Kwarog aming ti mastermind? Kasino pa'y ngay? Ha? Agsakit manan ati ulo ni Kapitan. Ag-migraine manan. Apay nga ipabasol yung amin kanyak dagita angkal. Kutawan pa'y mo't inam amin kaw. Kwarog, imamin kan. Saan pa'y? Idi nakaturog ka. Sinaludsod ka. Kahit simong bat ka. Kasano kumasim mong bata kat nakaturog ka? Sinong bata nakti urok mo? Ha? Iso adikan aglibak. Angkal, apay nga ilaylayat mo dahil na balunat ni ante kanyak. Ay talaga nga ilayat kan idisok day tayo. Naminsan langot nga inaramid mi tayo jay. Kunaklo, very good ka. Pinalakpakan na kapay nantim. Dua kami pa nagpalakpak. Pakawanan da ko na angkal. Hindi ko anay ka, husto ng kail. Ay, nagsakit ti mabalunat. Hustown! Ay, Kwarog! Uray na minsan lang ngay naramid mo, tabasul dayta. Ala, sige! Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.